karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Kinsa may nagpapangita niya. Imo ning gusto, gisugo ka ni Justin nga pangitaon si Alice. Hoy, Noy Timoy. Kung manulti ka, no, hilas na kay ka. Mura naman yung kag-akong amahan ni anang imong sinultihan. Kinimoy timan Noy Timoy, ha? Ang mga boy nga sama ninyo, way katod nga mo, tanan na mo nga inyong agawon nga way labot sa trabaho. Nakasabot ka? Oh, miss. Missing si Alice, miss. Missing? Mao ka na, Miss Mara. Na missing si Alice. O kinsa may nagsulti ni mo na missing si Alice? Si Romero, ma'am. Unsa? Hoy, klaro ka ayo nga naani sa hospital. Ato na ni Romero ang tanang hospital, miss. Pero, way Alice nga na-admit. Unsa? Pero, ngano laging nagsusi ka na, miss? Ganaan ka nga mag-uli sila sa iyang bana. Unsa man ka? Pasagpa ka? Ayaw na ko sagpa, miss. Gabaan nun nga ka na ako. Dili ka makagaba, oy. Ang mga tiguwa nga marites parehas ni mo, dili makagaba. Ay, nakasuko na ko, miss. Nangutan na naman ka. Igo na sa kumitubag. Basta mo na missing si Alice. Na-missing si Alice. Mo nagisulti ni Noy Timoy. Missing si Alice. Boss, kalimtan na nato siya. Pero... Ano na pero pa man ka diya? Justin, kalimtan na nato ang nangagi. Magsugod ta sa uno. Ha? Kumusta ang atong baby? Mauni ang dakong sa nga nahimo ni Alice na ko, Justin. Gipatay niyang atong baby. Unsa? Nakuha ang bata nga akong gisabak. Pero ayaw lang kagool. Unsa? Gipangita ni Mara si Ate Alice? Mao na, Romero. Ambot kung usay ang utok nga iya magipangita sa Alice. Unsa sa kahit plano ining duha eh. Dong ayaw lang una pabulia si Alice ilang bahay, ha? Ang unoy, uy! Mura bag na sukos Mara nga nakuha ang iyang gisabak. Uy, kakuyaw gud diya. Mura naman noon siya tinuod yung asawan, Justin. Kana kay siya man ang miabag sa tanang kasto sa ospital ni Justin. Siya nagtagiya sa tibuok pagkataon ni Justin. Pag-aadog na ang ining Mara, eh. Noy, di niyo kumutaho na niya, Noy. Kaya di naman siya akong agawon. Quit na mi! Goodbye na mi! Kawawa o nagay ko dito dong, oy. Ay, ayaw lang sa Noy, oy. Ayaw, Noy. Nga naman. Kaya wa na ko ispay dito, Noy. Kung muhawa ka. Te, sorry kay Teha nga nadugay kog balik, te kay. Nam ko'y gihapit, God. Ate, niya ko'y daang mga prutas. Wala ko'y gamit sa ilang kalibutan na, Romero. Samot. Naan sa kanat eh. Kuyawan na ba ko te basta muis duta ka ng mga pagmahay nga mula po sa akong batikon? Ayaw ka balaka. Misaad ako nga dili na ko maghikog. Pero... tuod te. Ta, manday. Marahot.
Usay. Ang buto kung sa iyang tumo nga gipangita pa man ka sa bagagnaw nga marahot. Gusto tingali siya nga mahibaw kung patay na bako. Aw maugirat eh. Mong busat eh. Ingod na di alis. Kitingalig tiwasan ka ng marahot og Justin. Maugi na akong pangagpas eh. Gipangita ka niya. Aron tiwasan ka. Kay bulabog naman yun sila. Wa sila ang kabalakan. Kana ang isulti nila. Unsa? Dili ko mukihan nila, Romero. Unsa? Uy, ati. Naunsa naman yung tawag ka, uy? Imo na lang kalimtan ang imong katungod isip asawa ni Justin. Kung mao ka na ang gusto ni Justin, ako ka ng buhaton. Na, o sige, ti, ikaw na, gati. Ikaw na. Wa na. Nag-inusara na lang kang martir ining kalibutan na. Ang uban diha, wa pa gana ebidensya nga, nangabit ang ilang asawa, nangahiwi na mga naong sila mga kabit, kay gibugno na. Mahal na ko si Justin Romero. O kung asa siya malipay, adto ko. Unsay ngan? Ready ka na nga mo pa uli? Good. Ready na mamahimo na tong kwarto. Ayaw ka bala ka. Dili ta magtipo na kwarto. Gipalimpyuhan ko ng usa ka kwarto sa second floor sa beach house. O gato ka dito magpaalim si mong samad, okay? Maayo. Ansa may plano ni mo kanon? Wa ba? Kasakit sa ko. Kadiyot, paimnan sa tikas sa mong tambal. Gusto na kong mugawas din sa ospital. Makagawas ka na kanong udto. Ayaw ka bala ka, ha? Hello. Carlin, salamat rin taon. Dili ka busy? Nga nang nanawag ka? Naay problema si Ate Alice? Awa man, pero ganahan na ko mahibaw ka sa gibuhat ni Miss Mara. Kay unsa may gibuhat ni Miss Mara? Iyang gipapangita si Ate Alice. Unsa? Nahibaw ka ba sa rason kung anong iyang gipapangita? Wa sad. Pero duda ko nga doon laing plano ang duha. Kon mao na. Kinahanglang mag-amping ka sa imong mga lakaw. Kay tingalig masundan ka ng mga tawhana. Oo, uy. Pero dali mang mabantayan kung doon ay musunod na kungkot kay lisod man ang agianan pa ingon diri sa bahay nga imong gibutangan namo. Gituyo na nako. Aron samtang layo pa ang mga diha, makita dayon ninyo. Maayo di ka mga plano eh. Usa lang ang akong maguwang. Kinahanglang ampingan siya. Mao sa jud. Okay, may lakaw ko. Manawag lang unya ko nimo, ha? Sige, sige. Bye! Oh, si Mara, git ka nang miabot. Linda? Oh, kitawag ni iyang supervisor. Linda? Miss Mara? Rico? Kuha ang wheelchair ni Justin sa luyo. Justin, okay na ka? Di na kinalang nga mag-wheelchair ko. Pero mao ka nagisulti sa doktor. Dili mahimo nga mangusog ka tungod na nagsamad nimo si mong o. Dili pa ko inutil, Mara. Justin, maniguro lang ta. Linda, sa ba? Ang wheelchair! Miss, yan ang wheelchair. Justin, dali. Gunit na ako. Ay, dili ingon ana ang pagunit og pasyente paingon sa iyang wheelchair, Miss Mara. Oh. Hi, Justin. Ingon sa ini pagunit, Miss O. Kani, ipalusot sa ilok ang imong buktoy. Ikaw ko ni buhat aron ako masunod. Okay. Sir, gunitan ta ka diri ha.
Onya, Linda, diri ka sa pikas, ha? Yes, Ma'am Cathy. Okay, mo count ko og 3, then dungan ta nga mo alasan niya, ha? Og ikaw sad, sir, musikat ka sa imong tiil, okay? Very good. Okay, mag-ihap ko. 1, 2, sige, alasa. Okay. Wa na ko'y gikahadlukan karon, Romero. Pero kinalang yapon nga mag-amping ka ti, oy. Daggan kinagmahal ni mo. Nagkahaso lang ko ninyo. Nasamot. Ate, magpaabot na lang tang gabaan na si Justin ug kana si Mara. Ug mga hiwi na ilang mga naong. Ug ang ilang ilong mubalin silang dunggan. Wala, no? Mipahiyom na ka, ti Alice. Ha, kanindot! Yes! Woo! Mipahiyom na si ti Alice! Woo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!